Suwari na po tas mga kuan kanang mga daghan kay naglali sa mga filter. Nay mga uban isi mga pareho ra mga babae murag mga kuan ba nga. Filter ay nagwapa nimo, filter ay gadani mo. Wala pa sila problema sa filter ay. No? Mo na ako daghan tag mga nakita labi na sa mga group nga mga inana day kanang mga bata bitaw mag-away, magbinatuay nga ikaw gani filter ay nagdani mo, mao ni gwapa ka. Hala. Dako ka sila problema sa filter. Wala gani naguol ang filter gani. Lipay kang filter every day, every hour, every minute siya gigamit. Pero ang mga tao nga mga ambot lang, waka kasabot nga nung ilang initan jud ang filter kung ang tao nagamit og filter. Diba? Filter is life ba ya? Naiban mga feeling kay tanan wa mo gamit og filter pero ikatan-aw nimo kay stock nimo. Oy Ginoo. Ano sus Ginoo, hasta gani mag-live mag-filter pa. Nya kung makakita ka ra ba kusog kay manaway nga filter ay nagwapa nimo filter ay ka unsa din nasa filter ngano masuko daghan jud ko naka-encounter nga maglalis nga mao na filter ay gada filter ay kwan unsa din na sa filter nakana mabitaw naghihimo ang filter chance na nato nga mogwapa ta di ba. Dili ta masuko uy kung filter ang gamit sa ubang mga tao. Ang importante nga at least sa filter ning gwapa ta gitagaan tag chance nga gwapa. Kasi dili ta gwapa in person but ayaw kasuko kung nagamit og filter ng bayhana kay ngano. Kisa gud tayo wala mo gamit og filter nga halos gani hasta gani mga artista gamit gani filter. Mga snapshot, mga kuan ana. Kita pa ba kahang mga dili kay tagwapa? Di ba? Mana may bulong jud ko daghan jud kay maglalis niya dayon kan mura na bitaw mga bata mura ra mga puot pa nga mag-away nga ikaw gani ikuan ra filter unya labo ra ba ang nagstorya ana labaw para bang filter nga mas labaw pa kaniya hitsuraan bisag kung wala pay filter unsa di ba wala man may bulong ko nganong issue kay na nilang filter nganong issue kay na nila nga mogamit og filter ang usa ka tawo nga okay ra man na mogamit og filter ang kanan dili okay ka na nang hilabutan nga nigamit siya filter di ba nganong suko man ta nga nigamit ta kag filter wala gani kang nasuko nga gigamit ra kaniya. Manang dili ta magbuot kung ang tao ni gwapa tungod sa filter. Di na nato na ibato sa iyaha nga ikaw gani feeling gwapa kay ka filter gadani mo. Ikaw kuno pag live mo duha para maklaro way filteray no. Na issue kay nila. Mostly ra ba sa mga babae may bulong ka moingon sila filter gadani mo la hello okay filter is life. Wa man problema. Di ba?